Guys, sasang ipagawa sa gahang pabo. Ayaw ka dool, Dante. Ayaw ka dool, Dante. Kay masuko. Dante. Sige ka, hawa gani. Hawa ba? Iya dool ba? Ilablab na nato. Kaon siya. Hawa diha. Pagawas guys kaya maka kaon po sa mga sagbot. Lagi yung pagkaon o anya kan Oh. Kau dito ka, ay kalayo lang. Lik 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 tik tik tik. Piti piti lik lik tik. Hi. Hi. Oy. Di mangaway. Di mangaway. Love mama, di mangaway. Sige na. Mulabok lagi. Di ba na sa maglabok na kagahon magailahan na. Mangaway ha. Klik, di mangaway ha. Na, di mangaway. Di mangaway. Sulod na lang. Simulakaw ka. Kau, sulod dito. Sulod. Kau, sulod na. May pagkaon mo sa sulod. Sulod. Kau na ipagkaon ka sa sulod, oh. Buutan na. Sulod na. May pagkaon diha. Sulod diha kay bulakaw ka. May pagkaon ni mo ni gibo. Hi guys, kamusta mong tanan? Ako na po ni guys, si Ruby Probinsyana. Salamat tas Ginoo nga matapatas sa Diyos sa kabuntagan. Una dun natong buhatan guys, magpasalamat sa Ginoo nga gimatapata. Diyan ako dari guys kay nag-update ko sa mga tanom ganahan po kog tanaw nga nay nimbuwak. Dali ang bana di ay mauli ang trabaho manilhig. Hay pa oy. Nakahambana na ni. Mali dyan trabaho dari guys sa manilhig. Diya. Tabang-tabang siya na dari sa mga garden dyan. Sali kasabaan ko nito guys. Kaya abutan ko dari gabi. Inapa ko sa mga garden. Tukura at siya. Diya sa ko ni mata. Kaya hang pagawas kong pabo. Ganahan ko siya mag-kankaon sa gawas. Ganahan ko mag-tambay das gawas. Kay kalipay rin ko nga na mamuwak. Diyan dahil guys, ang pakitin kay sa una ka nag-apil mag-kuntis. Diyan mo niya mga baldi nga gipang drawing nga nahag mga ngani guys. Wala ni sud kay hani pang sabu. Kay wala gito mag-kuntis lagi inta mig third round sa pagpananom og mga utanon diya. Timing man nga nag-birthday ahang nanay sa December 10 yang uli mi. Wa ko naka tanom dami. Na man yang ako anon haron guys kay hani butangan og juta, diya manguha pa ko og taig baka dito si babaw. Diya kani po diya guys, ana siyang giridi kay na mga taklob ra po di sa mga bottle ra po di tubig, mineral. Ni siyang gingani guys kay ang tamnan og pitsay. Diya nag-seed na kong pitsay guys, sa timing po ganing uli ko wa na matanom. So adari matanan ipang tanom na ang ipang bitay karon. Nga na magbitay-bitay ka mga pitsay dari. So magsugod ko pananom ron guys og mag-seed ko, diyan alam ang bijaan dari kay makauli kog buhon. So nag-ahuat pa pugos at update nga chat lagi to ang ate nga ug balik ba ko. Pero plano jud nga mo balik. Namo na guys ang mga galon diya. Ang mga tanom dari pang sako ra mo na siya guys. Sako, mga baldi. Kay agahang giapilan. Wala na, balik na, kuan lagi ni. Agahang giapilan kuan, containerized garden. So mga laka-container ra sa tanan. O nang gipagbutang ra dyan nas container. Mga tuhang mga
tawong dadto guys to nakasud na sa sako. Suwa pa jud ni siya maadyo guys, hapon ni siya adyohon jud. Nga managhanag-hang mga utanon kay malagi alisod ka jud mamalit og utan. Mahal. Ja ina kasabado guys mamalit ko og sibuyas. Hanap ko mananam na po og sibuyas kay nahurot naghang sibuyas dari. Ja na nagakasud naghang babo. Morning. Lami kay sa buntag sa jug guys nga mo gawas ka nga makakita kag mga buwak. Lami kay mo tanaw-tanawan ni buwak nimo mga buwak. Wala mga leksyon ko ron og mga banda guys kay ganahan jud ko dito mamuwak. May ako mong lumbelya. Pana tarang niya ang mga garden dari guys. Nagubot pa sa udit. Ini guys, nanam ko nga ni guys. Mga lagundi. Kay pag ubhon may mara na yung mga lagaan. Manang ginasan na Diyos nanay sa buhol. Nag-uli na guys, magdakog sanga kay silang tanuman dito og lagundi. Kaysa mo palit ka og katong mga kapsul nga lagundi, mas ayo din siya guys, imong sang lagaan. Kana sa guys, haran sang gitanom sa sako. Sako na nagipang tanom. Wani hang ipang tanom sa una pag kuntis-kuntis diri sa garden. Ya kanipon sige sig asa naman sa mutubo. Ning singana ani niyang buwakaw. Yan apo yelo na guys. Hang cranberry dako na. Ja kanipon siya guys tambaw pud ni kaya nanam ko nga tambaw kani serpentina. Kung sakit imunti dyan aron paita man pud ni kaadyo lagi. Pero mo sakit kanang dugo ng anak. Mo inom man na sa dana. Serpentina kay aron nang kapait. Ga kuan ko diri guys, ga sorry ko diri. Kalat pa kaadyo pa na paadyon. Paadyonon pa na di guys. Kay haman yung pangtantangan ni mga magidari mo to sa unang ipambutang ang mga itong kontis sa pag-garden na guys agang ipanghimo-himo galingay nga na pero nagsugod na siya og kuan guys di kuan ni sa passion fruit sugod na sagsaka na musaka na sa babaw mapuno na nihang kani kuan ni sa kapunuan upat. O di ana gali guys, sugod na sa sugod na si og kuan saka. Hinahinayin wala siya nag kuan kay arong saka na sa dito. Jadi pag ang apple, guava. Ang isang pinalit 200 ang punuan ani. Diyan nang gibutang sa kuan guys kay wala may mga duta dari nga dako. Naran na sa kuan baldi nga buslot na balding buslot ra sila guys kaya ang palaya dari ni kuan na dai siya ning kaput na sa kuan wala gyud mapaadyon sana man ni nga guys napugkoy tanom nga sambong. Kung ano man isa mo kanang singana ni sambong man Tagalog. Kalimot ko sa buhol ani. Yan ani matambal po ni sa guys ano guys ug manggi anime og humay sa una guys kani si Ja amo ning sud sa pitsil kay bugnaw man imong imnon. Kay sa una ba guys way kuryente. Ja bugnaw ni sa imnan man imong sud sa among pitsil may among butang ng tubig.
Kaya among bawnon dito og kuan mi sa palay. Mag-ani. Hindi pang ibot ng mga tanglad diha daghan kadyo guys. Oh. Guys, daghan na pud kadyo ang mga aloe vera. Naadaghan kay kog aloe vera hapon ang pambalhinon. Kung mga aloe vera nga kuan dya na madaghan mga kadyo dani. Istiagi han gitagaan og kuan kay ganahan sila ni ibutang sa isang naong. Patangtang kuno sa mga blackheads ba to? Naalakhan ka doon siya guys oh. Nakhan ka doon siya mga kuan hapon ng balhinonon. Hala, gagahang ferns nindaghan na. Bukot-bukot man siguro ni sa Bisaya ni. Na gamay ra man kadto ni siya hanggi tanom dari na. Diyan kalit sa kadaghan. Magkuan din siya magadaghan dai ni. Diyan guys na di ko kuan dai siya haran sa gitaguan dari kay na ning tambok sa dahon no. Wa ko kay ilagay sa nganda ni. Kanang usara man ni sa kabuo kun ja na mukuan man ni siya mo mudaghan dai siya na. Agang gitanom dani usara ka buok nga kuan kana. Nakaroon ni daghan na anambok. So pwede din isang balhinon na ni sila guys na. Pwede na isang balhinon. Kanan ko sa purma kay naamor sa kuan. Kanira pihang daghan makadyo kog mga tanom guys pero hang ipamaligya katong sugod sa pandemic kay lagi may kapalit og bugas sahan na lang ipamaligya sa among silingan. Daghan kadyo kog ibaligya nga kuan katupon ni uli kog buhol hang ipamasahe. Nagbaligya pug kog tanom. Kaso lang kani mao na siya prayer plant magud ni siya guys na. Kay kung mamatay na ni wa man dai buhi naman dai siya. Diya kani pud ganahan ko aning violet. Daghan kadyo kog mga tanom guys pero mga lokal ra kay na siya. Na mga lokal ra kay ni siyang tanuma. Kani siya sugod ni sagpa saka. Mga lokal ra kay mga tanom. Oh, kanira siya marag mahal siya guys kaya man sang ibutang sa banga. Na guys. Na ibanga. Ibutang na siya sa banga guys. Kaya pwede po na siya nang isud. Dako pala mamong bahay. Ganahan ko nga na isud sa bahay bitaw guys. Kana. Diya. Kani kapud ko no kay murag mahal ko no pud ni. So mag-update nagtanaw-tanaw ra ko dari guys hang mga tanom dyan, duha man po ni ka. Kuan guys na ah. Na sang giatbang dari. Bikas niya po atbang. Nadari po lagi sa po bikas. Nagkuan na ni guys ang mga tanom, mga wala niniwang siya kanataguan man dito. Nasa nang balhinon. Kay wa man sa mainti gamay to ah. Asa na sa balhinon dari. Ni pagahang kalipay nga gamay na matay ng pud siya. Upa jud ni ma arin sa gahang mga tanom kagubot. Tapos pikas nagkagubot. Na daghang kadjog mga nahog nga sagbot niyo. Jaganahan ko dani hang rose guys kay di jid sa kawad-an og buwak. Nawa. Jagi jang kuan kay mga sagbot man isa. Mansanitas nga nangahog. Di sa kawad og buwak oh. Puti. Mukha nga isapot man ka. Sa'yo guys, buntag. Pero mo mga nilabahan dagto o imo tong pantupion. Nang laba man na isa guys ya. Tabangan ko dito pang laba. Isa ra ko nilabas ijahang singina kay di niya palabhan nang. Nang di mo ni palabhan nang. Haang. Imo singina. Alang. Yaya na po ka. Yo ko guys og di paglabas niya singina. Yaya na po ka nga.
Dako na, dili na mula ba? Maha man sila gitun-an guys nga makibaw sila manglaba, kibaw magluto. Kay usim ba ko nga og mawa mi jang papa, bako. Kuha na mis Ginoo, manang makibaw sila mo asikaso silang kaugalingon, manang gamay pa ni sila guys. Kibaw na sila guys kay gibidjaan ba na sila guys. Imong edad 15 years old na siguro to. 15 imong edad nga gibilin ka na sila ni. Nya guys kan sila. Kaya man sila gipaunag uli dari sa Cebu dyan nagpabilin man ko sa Manila kay di lagi pwede nga mag-uban-uban mi kay sa mga iyang papa way trabaho dari nag-abot o sa may ilang kanon mga to iyang papa dari na trabaho pag-abot manilhig ras sa kasada sa kasimana kuan katulo ra sa mo duty diya tag 250 katulo mo duty sus di kaigo sila duha ka anak na dari nga eskwela. Mga itong pagka 2017 guys, 2015 mo ni uli, no? 2017, mga ito na yung uli ko. Okay, bahala na og kasi mo kuan dari so to ang gibuhat dari nagkuan ko kay unsay pwedeng pamaagi nga maka kuan ko maka kwarto ko mo to ni eskwela ko og masahista kay dari man gud guys. May resort daghang kadto mga gis mo to nag-eskwela kog massage manang makibaw po ko mag-massage dahil sa una sa pa ko nag-massage kay daghan pagkadto mo paluto na kay kibaw lay ko mo kibaw po ko muluto so daghan kadto mo paluto na dahil sa una dako pud to sila gihatag kay usay duha ka buok baboy tag 70 kilos nga na sa kabuk baboy 80 kilos nga na ako ray muluto dada guys kaya ra na lutuon mga pista-pista mga birthday kaya ra na Hi guys, mao to guys, hang adlaw karon guys. Ga-update ra ko sa hang mga tanom dari kay amo ko ilaing kuan saba ni agi ag pambot. Ja, salamat ninyong tanan. Pasalamat ko sa mga tanan mga new subscribe na guys. Salamat ninyong tanan. Yeah, shout out day ko sa mga taga Davao. Mga viewers sa mga igsuon ug salamat ninyong tanan. Ang pasalamatan dahil si Anapi Cabanyas, salamat nimo ma'am. DC Muga, Ma'am In, salamat ka doon nimo na siya sa USA. Maripi ko from Dearland, Texas, salamat nimo ma'am sa sige tanaw na sa mga vlog. Yan ay nagpa-shout out Corpinay Life, wako kay bawog taga-asa ka. Shout out nimo ug amping ug asa man karon. Ate Noy Mibik from Surigao. Salamat kay nagchat-chat mi gabi. Salamat kadto sa imong pagsubaybay sa among mga sisters vlog. Nya katukayo na salamat. Ruby Sabiliano, salamat. Divina Gracia Salinas from Hong Kong, salamat. DJ Tisoy from Tagbilaran Biners TV, salamat. Marie Chris Almonica from Mindanao, salamat. Bisminda Labuniti from Michigan, USA, salamat nimo. Ja, last day katong uban wa pa na suwat kay arang gagmajag mga ngan di na mabasa. Arang ngan sa YouTube di na mabasa ang inyong mga ngan. Palihog lang ko og comment ug kinsay gusto magpa-shout out. Comment lang ninyo yung mga ngan kay mga murag mga channel man siguro ni kaning inyong ipangbutang sa inyong account sa inyong Google. Ja, salamat Marcelino Castañares na sa Tagbilaran, sige nasagtan-aw na mo sa mga vlog. Ug katong uban nga wala ma-mention, salamat inyong tanan. Ja, mao to hang vlog karong adlaw. Ja, see you next vlog ta guys. Ug amping tang tanan ug daghan kayong salamat. Mag-amping tang tanan. See you next vlog.